Mismong ang mga pulis sa Basilan nagtinabangay sa pagputos sa mga food packs sama sa bugas ug dilata alang kini sa mga kapindus mil ka mga internally displaced families sa lungsod sa Ungkayapukan, Basilan nga namakwit human sa giyera tali sa mga sundalo ug miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Gawas sa mga pulis mitabang usab ang mga personahe sa lain-laing ahensya sa gobyerno. Ang hinabang nga natigom gikan sa nagpakabanang taga Basilan ubang sektor sama sa Kasilasa Center o mga LGUs. Mismong ang PSWD o mga pulis sa probinsya ang nag-apod-apod sa natigom nga mga relief packs. Buot lamang ipakita sa kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno nga sa gamay nilang hinabang, mahupay-hupayan ang gibating kalisod sa mga bakwit human sa giyera. Gipasalig ni Police Colonel Carlos Madronio, ang Provincial Director sa PNP Basilan, sinugdanan pa lamang kini sa ilang paghatag og hinabang ug magpadayon ang ingon-ini nga aktibidad aron mulig-on pa ang maayong relasyon sa kapulisan ngadto sa mga sibilyan. Nobyembre 8, 2022, dihang nagsugod ang tensyon sa Ungkayapukan ug bag-uhay lang nagkapirmahanay og peace agreement ang duha ka grupo alang sa kalinaw sa probinsya. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!